Kontrobersyal nga si Kerwin Espinosa gideklarar nga mananaog sa mayoralty race sa Albuera, Leyte. Sa iranta ang ulahing kalambuan ni ini sa report ni Nico Sereno. Nico? Yeses ng haros atul sa eleksyon nga gihimo kagahapon dinhi sa lungsod sa Albuera ang partido ni Kerwin Espinosa. Alas 6 na sa buntag na abot sa munisipyo ang mga winning candidates nga tagsa-tagsang giproklamar. Gikan sa mga konsihales sa tibuok slate nila nga Bando Espinosa pundok kausaban. Ang midaog nga vice mayor nga si RR Espinosa. Samtang ang igsuon nga standard bearer sa partido nila ang midaog pagkamayor nga si Kerwin Espinosa. Nakakuha og kapin 14,000 ka mga boto si Kerwin sa three-cornered fight pagkamayor batok sa incumbent mayor ug sa board member sa 4th district. Sa tanang Alberanos, nagpasalamat kog dako nga gihatag ninyo ang inyong pagsalig diri sa BAPK ug inyong asahan ang amuang mga plataporma paninguhao namo nga among mabuhat og ang peace and order dinhi sa Albuera amuang ipatuman. Sa interview sa GMA Integrated News, gipasabot ni Espinosa biktima lang siya sa sirkumstansya kaniadto kabahin sa illegal nga drogas. Misaad siya nga usa kining anti-drug campaign sa tutukan sa pag-asumer sa katungdanan. Labi na gayod ang droga dinhi sa Albuera, limpyohon namo kaming mga BAPK ang manguna sa paglimpyo sa maong droga. Yes, sa statement sab nga gipadala karong adlaw sa Police Regional Office 8, pinaagi sa opisina ni Regional Director Police Brigadier General J. Kumigad, ipadayag niini nga hapsay ug malinawon sa kinatibuk-an ang eleksyon dinhi sa Eastern Visayas. Doon ako ni mga ginagmay nga mga kakulian ug mga problema nga nasugatan naghinangat kining adlaw sa piniliaya pa sa kinatibuk-an, malinawon ug tunhayra nga napahigayon ang eleksyon dinhi sa Region 8. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.